Uy, tama gid ka. Ma'am. Ay, dili na kuya oy. Nasakitan ako. Ma'am, kabagnutan mo to gahapon, ma'am. Karon ma'am, hawan na kaayo. Di na to mosab. Promise. Promise. Kay mo sakay ko. Sir, kanang pwede gyapon ko sabak sir kay komportable manggug ko sa imo ha sir. Indo tinturnuhan ako nga bago. Landong kayo, daghag mga kahoy ba? Presko kayo mga hangin. Luuyan na sa akong mga motor eh. Wala plate number. Ugaw kayo. Ah, sige lang. Basta mulaban lagpatas, fights na. Pag pangita nimo ba? Wala na ka dito dai? Bago nang turnuhan nimo dire? Wala kay init mo kayo dito god. Samot og ka init para akong ulo dito ba? Buinas na dito kay puro mga chicks ang mga pasahero ba. Nya, ulit ako biya ka, lamang kay ka. Ikaw day ba minyo na ka? Wala lagi, since birth pa. Wa pa kasulay uyab lagi. Ay. May paday ko nimo nakasulay na guyab-uyab pero isa na po lagi kasi mana. Bulag na po mi. Ay, isang linggo pag-ibig na dito. Murag mao man akong gisakyan o nga natumba mi. Nung sakay ko gusa mo dili. Pre, mama na pasahero mo gahapon no? Uy, tama gid ka. Ma'am. Ay, dili na kuya oy. Nasakitan ako. Kabagnutan mo to gahapon, ma'am. Karon ma'am, hawan na kaayo. Di na to mosab. Promise. Promise. Kay mo sakay ko. La, musakay pre oh. Oh, sige ma'am. Alin na ma'am. Paabot lang sa tag-isa. Isa na lang. Sige. Naaraman din ning turnuhan diri. Tagba kog paabot dito. Ala na pre, nanapong pasahero nimo gahapon no? Wala guro ni tagam ay. Walay laing motor diha. Mo nay nakapangos akong paa oh. Ay, grabe pud ka ma'am. Wa mo ngutong ni tuyo, ma'am. Kung mo sakay ka, sakay. Ay, sige, dagag istorya. Wa man ko ningon nga di ko masakay. Pwede pa. Ala pre, musakay ko sa pre la. Ah, ana ba? Salig lang ko. Ay, laglaom. Ay nag-usbi ha. Sakit ra ba kay akong hawak. Hawak ra day. Hindi tamat maga sa abaga ulo. Ayaw taon. Di pa ta mo larga? Ay, isa na lang. Oy, ingon ka isa na lang. Unya isa na pod. Day. Adarit mo guro ng drivera. Ay, wala pod ko kabalo day kay wala man siya nangadarit sa kuha. Gani. Pero sa kuha wala man pud oy. Basig ka to iyang gisabak iyang birthday. Libak mo dahil, no? Wala oy. Cute kay kag bungot ba? Nay island. Sir, wala na ka sir. Ikaw rin nakapuno. Tara, larga ta. Sir, kanang pwede gyapon ko sabak sir kay komportable manggug ko sa imo ha sir. Naa na kong bayhana oh. Mora ba ni hinungdan sa tumba? Paminaw na ko day ba, di makatarong og tukod ang driver kay muagbay mangud siya. Mas may pasiguro ako iyang sabakon kay di ko luwagan. Hangyo anday ba nga ikaw musabak? Musabak pa ka ano nga. Iukob yung gani na diha. Boss, kita na tao? Ganiyan na ta diri ba? Bata belar ka? Ito. Tulog nito ba? Di na sila manakay. Di siguro lagi ko nimo. Relax lang sabi, kay mawad ang kusog ni mo ba? Hay sis, manakay na daw ta. Iyon ka di na mausab. Wakay batasan ba? Wakay batasan. Tanawan nilo no? Hey! Duga nga na pong pango sa tuwali.